Saan man yun ng tao? Basta! Yati na ko, sweldo na yung anang tao? Ano to ni unsay buhaton ng mga tawhan ani? Dato nila no? Atang hulaton diri ron. Sali ka diri lagi nagtambay-tambay. Okay, nakoy pangita ba? Say paita nimo. Akong amiga. Okay. Laglag po ta diri ah. Tapok-tapok ta ba? Pang. Dugay-dugay ta nakita ba? Pila na ka tuig pod? O sige sige. Pila mo kabuok? Upat? Ah sige sige sige. Maghuwat ko diri ah. Kani. Usa kay mga itsura di mga tawhana. Kisa to nawag? Sa to? Naninawag sa kuha ba si Titing ba? Patunta ta sila kay dugay ta wala nakita ba? Ay katong classmate to ba high school? Oh, classmate ato pag high school. Yati unsa na pug kay profesyon na tong tawhana to no? Ambot lang pod kay nawag man. Nya sa petrada to. Ato Basta daw. pa aton lagi daw ta. Tara maganda pagkita-kita mo ninyo sabay sila. Uy, pre! Uy, dugaya na to nyo wala nag Engineer. Engineer. Eh. Ay sa may mga naman ninyo. Unsa kay profesyon ni mo ron pre? Oh, pilot. Pilot na lagi yun. Engineer. Grabe, pagkuhan mo karon. Siman. Grabe asensor na kayo ba? Siman. Tong classmate, Siman. Uy. Uy. Aware na kayo. Sakit na ko yung baka ko ha, libre na. Awa, problema na. Ikaw, unsa profesyon nimo? Kauban na medua. Kamera me, kamera me. Ay, para sa trabaho unsa? Professional yapon. Oh, Ah, professional. okay kayo. Professional. Kauban na kami. Team kami sa. Unsa man ang professional? Sa mga kwan. Kinanta mo. Ay, kamay murag kuan-kuan. Kami gay-gahe ba. Unsa man ang professional? Profession? Pagitaan ka na mo ron. Kana yung sweldo sa kabulan. Sa kadlaw ra na mo. Para sa niyo na tao. Asa di dapit inyo ha, pero tinagangit ngita diri basig makwanan ta diri ba? Saan man yun ng tao? Basta! Yati na ko, sweldo na yung anang tao? Ano to ni unsay buhaton ng mga tawhan ani? Dato nila no? Atang hulaton diri ron. Nalapas na ko? Ay, pre. Uy, kasyo, may gabi di ang. Nagunsam ka diri nga. Gabi naman. Sali ka diri lagi nagtambay-tambay. Okay, nakoy pangita ba? Say paita nimo. Akong amiga. Ayun sige pangalan nimo gani? Junard. Ay, Junard. Muna na ko guli ah. Junard. Di mo ta kaila. Dili ba ka? Sorry kayo pre gaga. Dili mo dai mauto akong amigo dai gaga. Sorry kayo. Sa mga tuwan ni mura mag mga kuan. Bulong di ta kaila sa ila ha. Unsa to lagi buhat? Pindo ka man to pre. Ay, naman to. Ay, balik na. Ya, kita ninyo. Unsa man ito? Di ba katong pagkuot ba? Wala yung nakitaan? Ako bugoy. Ya, mo abot tutur, dara din buho mo. Na nakita ninyo. Yati pangwingan rin yung mga trabaho eh. iPhone. iPhone. Sus, isa ka oras ra master. iPhone. Wala may katidaan eh. Siyempre, sobrang gatos eh. Oh, dalawa, isa ka oras. Pangwingan rin. Sobrang gatos. Wala rin sa kadlaw. Pre, ano Na, ato na may. Unsa gani ka? Siman? Siman. Pilot? Mag-resign ta. Apil ta sila ha. Buang. Sabay mo? Sabayin lang mi. Resign lang mi oy. Tara.